Midaghan na og sugod ang supply sa prutas sa Davao City hilabi na nga taliabot ang selebrasyon sa Kadayawan Festival sa bulan sa Agosto. Apan menos pa ang namalit hilabi na nga mahal pa ang presyo. Aminado ang ubang negosyante nga taas pa ang presyo sa prutas sa syudad bisan og harvest season na, pero laumang mobarato kini inighapit na ang peak sa ting harvest. Karon daghan kay supply karon nga panahon sa July. Medyo mahal gamay. Usa sa mga ikapasigarbo sa Davao City, Kadayawan man o normal nga mga adlaw, kining lami nga durian nga dunay klase-klaseng variety. Matag harvest season, kanunay gyud nga gilauman sa mga Davaoenyo nga duna sila'y daghang kapilian nga prutas nga pwede nilang mapalit. Dinhi sa Bangkiruhan Public Market, ang marang anaa sa 60 pesos ang presyo sa matag kilo. Rambutan nga naa sa 45 pesos hangtod 60 pesos ang matag kilo, mangustin nga tag 60 pesos matag kilo, pomelo usuha anaa sa 90 pesos matag kilo, lanzones nga anaa sa 80 pesos hangtod 100 pesos per kilo, ug ang mangga nga sa karon anaa pa sa tag 120 pesos ang matag kilo. Dinhi gawa sa Magsaysay Park ning syudad nga iladong dugukunon ug dumuduong panahon sa Kadayawan Festival tungod sa dunay daghang kapilian og variety sa durian, mahal pa ang presyo sa ilang ipangbaligyang prutas. Ang durian anaa pa sa 180 pesos hangtod 200 pesos ang matag kilo, pomelo usuha anaa sa 90 pesos hangtod usa ka gatos ang matag kilo. Lanzones anaa sa 120 per kilo, marang anaa sa 80 pesos hangtod usa ka gatos ang matag kilo, ug mangustin nga anaa sa 150 hangtod 200 pesos matag kilo. Mahal ang durian karon, 200 to 180 ang kilo. Karon murag dili kayo, di pareha sa tong eleksyon, murag kusog masking mahal, abot og 300 to 280. Okay lang, pero karon murag nagkababa na ang presyo, murag nagkainay. Say daghan, say tagtans na ang durian diri sa Magsaysay Park. Sama sa naandan, gilauman na sa mga negosyante nga mokanaog ang presyo sa mga prutas pipila ka mga adlaw una ang Kadayawan Festival. Nang hinaot ang mga negosyanteng prutas nga unta makabintaha sila og pamaligya samtang duna pay daghang supply sa prutas aron dili malugi sa kumprada sa ilang mga supplier. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.